So sa katapusan, mga igsoon ko ni Kristo, ako ang pagtimbaya sa ato ang mga nurses and doctors, sa ato ang mga midwife, sa ato ang mga nursing attendant, sa ato ang mga security guard, sa ato mga crew and staff diha sa Mars MC, mayong adlaw kanyong tanan. O sa ato apong mga department heads, sa ato ang hospital director, Dr. Jesus Martin Sansiangco, o sa tanang ato ang mga amigong higala, mayong adlaw kanyong tanan. O sa tanang atong mga higala karon nga naminaw within Dupin, Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan, Marawi, may adlaw kanyong tanan. Siguro nindot pang igsuon kung kamo naminaw karon, nadantaw ni ato ang video reflection karon, try to comment, hatag inyong pangalan para makabalo kami na naghatag og reflection na masayod kami nga asa din po dapit nga naabot ang amuang pamalandong para po ma-recognize na mo ang kamo nga naminaw karon, no? So busa mga igsoon ko ni Kristo, dinhi na lang kukutob. Ayaw kabog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ng tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, buhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot pa unta, na kining tanan na ato ang kadungog, gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala kanato sa gitinguha og padulngan ng gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binyunyagan. So mga igsoon, dinhi lang kukutob sa uban sa pangama sa tong mahal na birhen nga si mahal na inahan na si Santa Maria atong gitawag usab nga misamisnon og birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw o God bless kanimo.